Buntag ato na no ani sa adlang Domingo magsunan sa hapon o pizza 18 sa Enero 2026 magsunan magluto ta og balik og kalabasa gulay na punta no ikan sa mga pagkaon nga kuan sa nga natong pagkauna mga karne o sa patuban ani na punta sa gulay balik ta sa gulay akong paborito magsunan no ya magbanggo na punta niya bukani kalabasa simple ra ni pagluto mga igsunan pero lamian ni para nako magsunan balik ka niyo yun ani ra kung gusto ka maghimo crispy kalabasa magsunan sa ino na 1 kilo sa 1 kilo kalabasa media kilo nga harina magsunan ko okay na harina media kilo itlog lo ka buok o sang media tasa na tuyo o asin isang kutsara dayon itlog ka buok ang bitsin ikaw na yung magbuot sa bitsin di mo mong tunga kutsara o ayaw po sa kutsara kay daghan na tunga ang mga siguro baka ng platra nga tunga sa kutsara nga isuna okay ay na lang atong timplada no tuyo o smon ko tunga o tasa gamay dayon sa kakutsarang asin di pud puno na igor gud nang di puno igor ra siya o ato kayon dayon mo na timpla nakalimot ko sa paminta no atong ground pepper no atong powder na pepper no okay last na nang ahog kato kining kuan ahos magsiya pa humot-humot siya last na siya. Okay, ikan sa pag-ahog sa mga ingredients ingredients nga kuan tanan. Okay, mo ra simple na mao ra to. Mo ra ato dayon ibutang diri tang itunlog og suka ang aslom dayon nagsili ay ikaw ra may bawo tang magsili mo sa aslom suka og limonsito daog na ila tuyuhi ka asin mo na. Ang buwang pag-asin mo di tuyuhi. Ay naalala ko itong atong sudan balik sa simple sudan kayo sa kalawasan resort of Bali no biwin pag isa no crispy na pag sudan ko gamit mantika na mantika po nga arang-arang po sa kalatong lawas mga di mo makadaot yung nagitawag og vegetable oil makuno na kaayo mo naglawas tinuod na ka po na kaya pa sa kayo tuon lang ta parang madali kaya na nindot kayo no hinlo nga pagkahimo okay magsunan